guys, good morning. Matrapog ko sa karang Ramiro Hospital ay magka-laboratory ko. Malaw yung taginoo, okay rin tagang resulta sa ang laboratory. Ito Julie da, ang kamamburds. Takugti dyan, mga burus. Kuan, wala dyan, kakaan sa dahon-dahon. Wala naman po may magdahon-dahon. Halaw ko ng lipstick. Sige, may karnira. Pero di man kulis pa no, gusto ko ng lipstick. Wala po ko ng kusko ko ng kulur-kulur. Kangilad. Masakit rin ang kulur-kulur. At tumi mo, sakay og jeep sa kuan guys, sawang sa Maribuhok. Kaya og dari may maghuwat sa eskina, dari. Puno naman ko na sa Mama Julie. Tara naman dito sa tagbiran, nagpagdawon. Aw! Di man mo hunang. Tagbiran! Manggaraman. Sawang! Sa kami ah! Ang babagan. Kuya, mapasaran nila. Kuha ba ito? Oh! Matag ka naman! Ay, matag ka na buhi. Bisan po, matabok na po. Hindi mo sa magkatagan sa oras. Hindi mo nakatagan. Tagal lang ako ay isa kasi pili ba eh. O karana. Kili, orang gini mo. Tiyo. Tiyo to. Diyan nga kapit ko sa karindire sa igagaw dia. Dara ko na nudto kay bawal kita ng mga manok. Wala kong magag delivery. Siya tatagos tagakuan. Kill diman siya sa anuling kuno siya. Anuling kandihay. Sa Raul taga anuling. Bitaw. Doon raman mis putlong kam. Oh, mala ko ram muna ya. Nalagi putlong kam. Ang bandere putlong kam na luyo. Amo luwan anuling. Kuha man na putong kam. Ah, nya. Sunod. Puti enza mahayag ato na anuling. Mahayag luwan. Luwan. Katon mo ko sinzo ya. Anuling. Na at bang sa eskwelahan mo. Binigyan naman ni Nas. Kapay guwapa na isang kuya, probably ka taga Pilar di ay. Silingan ni Aisa. Hala! Impas rawa. Impas kay guwapo ra ba? Kaila kay sa ana. At Ah, din na kaning mamurds na na. aha. Oh, tag sa mi. Ning mamurds bitaw sa tizina. Ay, do ni mamul sa ko. Muta na kaning ko Ano sa ba bana? Mahigog mapag-utro lagi. Adi na ko. Amerikano. O nga Ah. Amerikano. Amerikano tayo. Ano saya? Siling Noel, nili na. Wapa. Ha? Pusa naman Dili sakit ang dughan. Karon? Sabi na naman. Dito magag Manila, di ba sa kanya po. Ilan? Dapat ang December 2. December 1 di ay. Oh, kasunod ko nimo ta. Kay bawat ta Manila. Hello, ay ko lagi kaya. Tara ka ng vlog ya. Kita na man ta report. Tagagang vlog kay ito may lami ya. Katawa sa kusina. Wala mang kuwang. Ang vlog gusto ra man sahay. Ah, sige lang kay matanaw magyapon. Tangani mo ya. Ed Pelias. Shout out ko ni Kuya Ed Pilias. Tigsunod ko rin sa vlog dahil siya. Ganuling. Karon na po ko nakakita ni mo nga ni Arbor Mansion. Kasi akin ni Ari ko dali. Nalapyan na nakita tika. Kay balo man ko nga tika ni kani. Wa ni dira ma'am. Basta ako check up ko dali kumuhapit. Dahil di mo kumukaon. Kaya di mo kumukaon sa mga Jollibee lagi. O karon na hapon. Mag-maintenance naman. Maintenance hapon. Para dyan. Hard gini. Hagi mo ya. Ah! Apa na surgery di ba ay? Taas di ay. Naglikon. Unsa man tayo sa una? Barato. Open heart surgery pa to no? Kay bakuan. Masuiga po to. 19. Bawal pa di mo ha. Kuan. Naibara sa kuan. Naibara sa Tubo. kanang iya bitong ugat iyang kanang kuan, nerve. Di sa kanang pa-opera ya? Kaya ka mo ko mo kay pila kay heart. Nalipay ko kay bintaha ag kanang naay resulta sa ahang kuan. Kanang naay INR. Pabalikan pa ko og laboratory sunod tuig inig ka January 5 puhon muloy Ginoo. Maadun ta karang nay okay nagang resulta diha moabot na gadud sa target sa doktor.
nga 2.3. Karon 2.1 raman. Ang mang natuman ag giingan lagi nga bawal o man jud kun mukha ano karang mga green leafy. Jenggi pag nga dagang kaugalingon. Nangutana ko sang doktor ganaya sa Ramiro. Sige lang jud ko pangutana. Diga jud ko maawaw. Jud karang na di ko pwede manganak. Giingnan ako sa doktor nga di jud ko pwede manganak. Kay kaning ang panginom mga maintenance bawal pud ni siya nga mabuntis ko. Mao nang magsabot na pud mi daning limuil kay niingan na patos limuil nga. Gusto ray ko ni jag nasi liwat. Nga di nga di pwede. Giingnan mo ko sa doktor ganiha dali tupas Manila giingnan ako di pwede ja. Sa lang mo nga nahuna. Nga pwede lagi pwede bahala ni. Nga na ginawa na bahala. Pero sa nga nahuna jud. Basta kay sige jud ko pangutan sa doktor lagi pwede wa pero di man gid kuno pwede manganak. Na lang mga jang dawato nagkarang nay kamatuuran nga di gid pwede. Mao na siguro po niya ang kapalaran nga di na ko makakita sang liwat lagi. Muli din migali siya karon guys. Ihatad ko ni Ate Julie ug ni Kuya Eric magmotor mi. Kita-kita na po tayo guys pohon. Adtos Alicia. Maghipos sa rekod ang sanggalat guys. Kaya nagkuha lagi ko dari nag wash and wear ko ang sanina. Maghipos ako ang sanggalat yung taon. Ate Julie, dari lang maring short sagbay. Basa-basa pa mag-short. Sinina ra. Ang ibili naman ng short kay basa-basa pa. Magandam na ko kay excited na pagkaulit Alicia lagi. Kay gaming nga po ko dito. Nga bata na hug sa pabuto dia. Dia. Dapat dia. Labutan sa itong kamot na. Bata ang hamog. Ato pas gawas mo sakay. Kasara. Nabuang sa Jay. Pupag nalikod na bulin na pagtuhod. Ihatad ko Ate Julie ni Kuya Eric. Nagmotor kami. Nihapit na may upagas. Masuk gabi ini itong tanan. Nauli na ko sa bahay. Gihatad ko ni Mama Julie ug ni Kuya Eric. Grabe ang kapo sa mga biyahe. Di dali magmotor. Grabe sakit ang bilat. Murag silaban. Arangitag ang bug. Kaya ko ang ko guys, ginugo ko. Nandiyan mo ito nga. Ning pahoy, mis katipunan. Ato may lati ester nga karindiran ng kaon o panihapon. Lahi pag sila na ito kay karning baka. Dasalik si dia. Gimiyaw ka na, be? Naran-nara pa tayo party ugma, be? May bawa na gun sa anak ni Mami Purami. Excited na ka? Ang sa may mong tagan? Baji, laki. Baji. Baji mo. Sa mong tagan sa anak ni Tita Purami? Laki, baji tapstiri. Sure dyan na? Magtapad mo ugma. Tapad mo. Panislik siya ng good sa gamay pa niya ng ipangadyo na isa. Katong nanganak si Sir Dos Manila akong pinagdadaan sa ospital katong si Aisa nagbati na. O mas Aisa mo sukot. O sukot pa sa Aisa bi ahon ta kang anak karon bi. Pag anak nimo. Unsa? Niya na kung Aisa nga ahon na Aisa.
Kung nasabot pas ay sa una katukang pangadto sa liksi, tas liksi ron. Din ta sa makailang ay sa mabay sa inahan. Ito iba na. Ha? Ito iba Na, ka doon. namgoy nga na, namgoy na kailang nga. Di makaanak ba sa kanang nay, napasya igagaw nga ng anak. Nisugot raman og kanang nay gihatag ang isang bata. Diyan na sila gipirmahan. Isa na dun. Naman ang litra ha. Karang na una. Karang sunod. Karang sa mana? Ay. Karang sunod. Kinang R. Dapat sila yapo, dapat sila bangga. Tapoy, kiat-kiat. Sakay mo to, mataliksi, tapat ta. Siya ay sawa dari kato aning sabat sa kuan, minatay. Ay, namin tubig. Ngot pras magalipog ko. Ansa magkita-kita ra putan enjo og gapon guys. Nagpasalamat ko ni Ate Julie ug ni Kuya Eric kay gihatag gid ko dari. Salamat pud sa Ginoo kay nakaabot ko dari nga safety. Wa ko pasagres Ginoo. Salamat sa tanang nagmahal.